kay IP community man ang Barangay Lamyawan, so sama sa naandan ang uban nga mga buntis, labi na katong lagyo nga mga sitios namo, mas prefer sila nga manganak sa ilahang balay. Sa una, sir, dili pa sila aware nga ang buntis dapat magprenatal. Kaya murag wala na silang mga una-una inanak. Kaya ang uban manggod nga buntis, layo niya na ako'y uban nga kulang pod kay sa edukasyon. Kaya sila kasabot ba? We realize na yung kulang dito, yung paano i-convince yung mga nabubuntis no, na pumunta doon sa health center. Dito namugna ang amuang paghimo og team. Mahimo nga ang tanang buntis matabangan mi sa mga official nga ma-quality prenatal care. Every month, mangatag sila sa ako og report, black and white, para ma-evaluate ko kung unsang mga problema sa matag sityo. Dako gyud kaayo ang nahimo sa WHO pag IEC o pag edukar sa amo kay sa una wala pa mi nakahatag og serbisyo nga mag-saving ang buntis. Tungko mga BHW, gi-train pud sila pag unsaon pag pregnancy tracking. So matrack na nila kung kinsay mga buntis o kinsay mga high risk. So naningkamot karon ang barangay government o kauban ng ato local government unit nga mahinahinay na pasabot sa mga tao nga kinahanglan kay naa naman tay health center, naa naman tay birthing facility sa tuang munisipyo nga gina-encourage na gyud namo ang mga buntis nga didto na gyud sila mga anak kay para safe ang ilahang anak og sila pud nga mga inahan. So involved ba itong mga matricycle driver, atong mga kagawad, mga puruks, no, involved sila kung naay, for example, buntis sa ilahang community, gina-refer na siya, gina-inform po sila kung kano sa sila mga anak. Kaming tanan po, mga BHW, mga barangay officials, or mga teachers, yeah, naapaway mga parent leaders, so nagkiusa jud kung halimbawa na yung mga buntis nga naginhanglan og tabang, so andam pod ni mo tabang pod para sa ilaha. Tungod sa awareness nga among gipadangat sa mga tao bahin sa maternal health, ang community involved dili lang kay ang ginikanan sa nabuntis, ang magtiayon, or ang exclusive sa ilang pamilya lang. So, for example, na yung mga mabuntis din na, yung mga emergencies, ang ilang mga silingan is aware kung asa dalahon ang nabuntis. Ang ato mga tricycle driver, kabalo sila asang emergency. Kabalo sila asa ang ato ang birth station kay sila gi-aware na to ang atong komunidad para mas madali ang pagtabang o dili na tama problema. Nag-create me o health team, mo na ginatawag o BMCMT, Barangay Maternal Child Management Team. Mauna ang dako nga nakatabang nga wala gyoy mga inahan nga mamatay diri sa Barangay Buhangin kay ang tanan naglihok jud. Dok, pwede ba ko magpaanak sa amo ang balay kay trained man ko na hilot? Dili na pwede. Pwede na kang mahimong partner na mo. So dako kaayo ni siya nga tabang since naanay counterpart ang barangay with regards to logistics and services sa ato ang MNH. So nakita nako kung unsa ka kanang kalig-on ang ako ang programa sa panglawas tungod sa mga partners na atong gibuhat. Tungod sa suporta sa barangay, naanay regular consultation and visitation aron mahimo siyang accessible sa ato ang mga buntis. Nagkagamay na ang nanganak sa balay, tapos karon 0% na mga nanganak sa balay. Asa mo ang tribo, okay na kayo karon kay na kanila tabang sa gobyerno. Ayun na nagkod sila. Parte ano yung mga BHW, nagkatabang na sila. Kung sa pa yung mga problema sa tribo, nakumon na din sa barangay. Ipangusgan sa mga komunidad, pati na sa ato ang lungsod, ang resulta ana is wapo kaayo. Perte, ang ato ang mga mama healthy, ang ato mga baby healthy. Tungod aning ato mga stakeholders, mutabang pod sila pagpasabot sa atong mga kaigsuonan og sila pod usa pod sila nga naga-encourage nga katong mga traditional nga mga hilot o katong traditional nga pamaagi sa pagpanganak nga ato natong hinahinayan nga mawagtang kay ang ato ang safety sa inahan og sa bata nga wala gyoy mahitabo nga mamatay sila.